Matay ning buang hindi na mga hey. Bago lang kag Inmax lagi. Paano masabi? Oh pre, bago. Gahapon pa ni pre kas 65,000. Barato rag Inmax na karon pre. Di, sikat man na. Sikan na na pre. Bantog na nga guba ang ilong pre. Duanggan. Hey, langgan na tadugay. Oh, jara pa daw man daw eh. Isan ray kuwang. Pre arsa. Larga na. Dere. Sa magpisi aning animal aning pagdalig largay. Kapit pagdali ba? A few moments later. Ano daw gano? Gituloy na nini mo pre. Human na kapon pre. Gidirjira na nini mo. Human na nagkuhan pre. Nagkuhan gani kanakon gani pre. Nagbati nam gani na. Tong Kisang gidirjira na pre. ay gatong gatas agatong Amatay po naglipul ko gyapon. itong kabajo ni stop pre. Nanguwag gyapon pre. Nanguwag Matay ni. ako magay pagdirjira na na pre. Ayaw pre kay dautan kag liwat pre. Dautan na betul purman. Now ni pre. Kani pre murag sa man ni pre. Kangiog kalibangon. Kalibangon na pre nya. Wa pa may aya, wa pa man nagyaya pre. Naghuot magyaya katapos merkado. Matay pre sa dugay nang wa kalibang tingali ba agtae nanas buko-buko. Murag maon sa na paingon na pre, mag-operahanan sa na pre. Lagi pre nya. Kuya mataytok na pre. Wa ka ehe. Ang ehe ni gawa sa dunggan pre. Tana pre ako ang itur na to sa bigas na ko ikaw pre. Tara pre. A few moments later. Sus pre. Nagmahigid ko nga nagbuwag miss. Ang ex pre. Ang uya pre. Yun nang tami ato pre. Open card nang tami ato pre. Matay. Kita open card nang tami ato pre. Pagkahuman nagbuwag me kay gitaod ag cleaner og balik muna nga kung di na may open gitaod mag cleaner og balik pagka pre kaning buwag kay mura gud yung relasyon hilom buwas sa ilang pag panguli sa usap-usap di ba ingani ang kami pre hilom may line pero sa pre buwag gan sa kita pre Sus pre, ayun lang ko na ani mong XX da pre. Tana para malingaw ka pre, akang ilaag dere pre. pero sa gira pre makita rin sa forever dire pre Ana forever lagi dere say, dere pre. sa man buwag ra po pay Nana forever nga tos pre basta mukuyo ka sa kuan pre. Ang na pre, ikon ko pre mga relasyonan diri nga buwak-buwakan. A few moments later. Pre pag hinaglakaw pre kay nadi ra ba kamo mo lakaw pre bisag magligid ka maraga kay ka naron na. Pag pre anna. Ay mataga kay karon pre. Unsa man na pre Christmas tree? Dini Christmas pre. Lalo be. Kini man kuan sa ana pre. Sama. Unsa man din ang kuha na pre? Saging saging gina pre ba? Oh, adu ka na sayo pre. Wa ko na sayo pre. Paano masabi? Bagyo sa libagyo pre. Unya sa magbunga na pre. Pa na mo nga pre kay kini pre na saot mo. Unya sa magbu. Unsa man? Kini na saot gyud kini na limpyo organic ko dress mga hugaw gani pre. Unsa man na pre saging lube? Saging lagi ning sa libagyo lagi. Unya sa bunga na gamay ug bunga na gud. Kini ang bunga. Batan-batan pa lagi ni pre. Ah, lagi. Oh, di pa ni makuan kay di pa ni ma. Unsa man na pre karna ba tundan? Sa libagyo gani pre. Ah, sa Libagyo din na di ay. Muka niyo pre ay Ay, balik pre. pasensya kay pre. Ano pre? Kay bisag mabuang na yung saging pre. Kalisan sa inyo pre. Oo, unya pre na namunga. Kini pre. Unya pre namunga pre. Namunga yung relasyon duha. Kini pre. Ibutangan og social distancing pre. Ah. Kaya kining mga babae kining managuyab kini bunga pre ba? Oh. Na mag-away. Para kung magkuyo gani sila lang aray.
Ya mag di gyapon magitapat. Kaya kanang word man gid kayo sila og magtapat pa. Mga social distancing, ari diri ang kuan 1 meter. 1 meter ang distance. Para bisa magkuyog sila pero lagyo gyapon sila pre. Mana nga nanay social distancing pero Puta pre. Kumao nagigugbasa pre? pre. Ari ta diri pre. Matay pre chicks pre oh. Mata chicks gid pre. Ayoko eh. Lami pre eh. Mata pa ko Chicks gid pre. Matay pre. Pero tanah pre na tapat tinta ng mga bae pre wa nay mga klaro pre. Kita re pasakitan na pre. Kay lisod lang masakitan. Bisag maghikog niya tanay pre. Unsa man to pre? Nalagilipanti diri pre. Kana pre. Ilipanti og Kana pre ang mga Kabayo. pa na pre. oh. Ako nang gibutang diya kay ari diri pre. Sus manabsal sa ang mga tanaman pre. Itugway po na yung kuan pre. Gara initan. Tugway. Wala na may tugway na pre. Kay Garabing initan na ba pre oh. Isa ano man nga. gipa gaon sa ganapos? Gipa Matay pre. Gil sa man pre. Pasabsab. Wala. kana sila da pre. Kana mga kayupan pre. Ana na ipalayang pre kay. Ba nakangog ari diri manabsal kay pa nakasat. Pilay akong Maulagi pre pilay nga. akong Pilin gusto diyan imong kabuhakan pre nga. Unsa man na pre kanal? budol ani sa mga milyones diri ang gibuo diri kuan investment pre. Ila de pre. Milyones? Milyones diri ang investment pre nga ang gibuo aning Grabe kwartaan na gyud nimo ron pre sa. di na. Kasi nga ni radig pamudyo pre. Sige ari nga to pamudyo pre. Di pre lami nindot ka ay sa pamurman niyo pre kabantay kang kuan pre kanang kabantay kang torete og ni Jiprog ba kailangan kang Jiprog ay si kuan. Postal. O di ba si kuan? Si Ako ato pre. Buslingling na mura na kag purmang o di ba Bus Arsulo? Ali pre. Mura na kang Pre ako. Ali pre ako isu. Tata pre. No problem basta ikaw. I love my country and I hate drugs. My God, I hate drugs. Tangan siya nako diri mga bunot pre kay basin dalang diri sa sorry diri sa mga kabulakan pre ba. Kasi na yung mga kalibangon baron mga re. Tama sad ka pre, tama jud pre. Tama utok kan iga pre, utok kan iga. Ag mo utok pre murang Bin Laden. Advance mag-isip ba? Mo lagi pre. Mag-isip ba? Oh grabe, nice sa tama iga pre. Nante mga gis diri nga mo nga re. Oh nya kalibangon. Bangon. Nya way ilo. Wala ka nagtisyo. Oh di nay bunot. Butang nga nagbunot diri. Oh bunot for sale. Wala libre ni tanan pre. Mo gani bunot for sale ay bunot for libre. Oh, bunot por libre. Bunot por libre. Libre ilo. Og libre sa iloglog. Lag pagbiyahe nila layo ba atong ngantong syudad. Ayo pre. Ngares kabukiran. Oh, tinood ka pre. Pero te. Nya pag ngar naglagi lang tiyan. Oh, Libre atong bunot diri. libre oh simpre. Sila ka daw tisyo. Wa sila kadag tissue. Dahon sa guno. Wa sila kadaghag unoy. Wa sila ilo. Na atay bunot. Iilo na. Matay pre, duta na isag ko ani mo pre. Sus kini pre. Pingan din ako buwag ka pre. Sa una pananditan ng bunagat ko pre niya. Akong bato, pataw bitaw. Mo tala ni pataw kanina ano? Kini sa pre pataw nga to sa akong bukod pre. Bilihon jud kay kayo ni mabuwag ka pre. Ako na kuha na pre. Tarawa pre. Ay, ito pre ki. Nah, Ako kaya ito ni mo kapaya lagi tanong pre. Tanong, pre. Tanong mo pre. pre ako na ni utangan din pre. Picking flowers 500 pay. A few moments later. Grabe, wow. Wala grabe. Pwede ni na to. Pandan ko sa to pre. Ayaw lagi pre. Sa to ba? Ayaw iso lagi pre. Pero og mangayo jud ka nako pre. Gina dali ra mo koy kasabot pre pero dito pre. Kaapo yung mga manindot nga tunga bulak pre. Oh, ice cream. Oh, diara. Namaligya ako guys, cream yan. Namasahiro sa to. Isa na ikuwang larga na.
Cebu, Padung Lapu-Lapu, mag-bike rap, pre-toad. Kung kinsang mo sa kayo, diyan larga sa nagwangan larga na ta. Start please. Start. May sa kragubo buton mga ning bike tanong ron. Oh, diyan ice cream da. Gusto ni.